Miapila ang kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga i-adjourn indefinitely ang tananiyang legal proceedings. Sa apela sa Lead Defense Counsel nga si Attorney Nicholas Kaufman sa International Criminal Court, dili daw fit to stand trial si FPRRD. Ang rason, doon na namatod pa'y impaired memory si FPRRD ug dili na makahinumdum sa mga panghitabo, lugar, oras, bisan ang mga miyembro sa iyang pamilya. Gani dili sab matud pa maproseso ni FPRRD ang hinungdan sa iyang pagkapriso. Tungod niini wala na matud pay matabang si FPRRD sa iyang kaugalingong defense. Hangyo hinuon sa prosecution sa ICC Pretrial Chamber 1, inay indefinite, posibleng short adjournment lang sa legal proceedings ang kinahanglan sa pikas kampo. Bisan unsa man nga delay, limitado lang hangtod sa makadesisyon ang chamber kung dili nagyud fit nga mutambong sa mga hearing si FPRRD. Sa September 23 unta ang confirmation of the charges hearing sa reklamong crimes against humanity sa kanhi Pangulo. Apan gipostpone una kini sa ICC human ang apela sa depensa.